Pero wala man dito ga ingon nga justify ang use of porn. Karon nga ato nang nasayran ang background ug mga probisyon ubos sa research program sa Department of Health nga nag-apod-apod og libreng syringe ngadto sa mga people who inject drugs aron pagpakgang sa pagkatap sa HIV. Tukiuna sab nato ang legalidad sa maong programa ning ikaduhang hugna sa atong special report. Natusok-tusok. Kay numduman nga ubos sa Board Resolution number 298 nga gipirmahan ni Dangerous Drugs Board Chairman Antonio Villar Jr., gideklarar nga safe zone ang KC3 kun Camagayan Community Care Center, diin gipahigayon ang syringe distribution ug matud pa di makapanakop ang mga law enforcement agencies dinhi. Apan matud ni Regional State Prosecutor Fernando Gubalani, di mahimong malabwan sa bisan unsang board resolution ang balaod. Busa, mas gamhanan gyud ang Republic Act 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kaysa sa DDB Resolution number 298. Any board resolution, not only sa DDB or any other agencies, cannot prevail over that of the law, especially sa talking about this DDB and this Republic Act 9165. Of course, it will not justify or it cannot amend or change what is provided by law itself. Ubos sa Republic Act 9165, usa ka criminal offense ang pagkupot og bisan unsang instrument, apparatus o paraphernalia alang sa dangerous drugs. Ang makalapas niini mahimong mapriso sud sa 6 ka buwan ug usa ka adlaw ngadto sa 4 ka tuig ug mamultahan og 10,000 to 50,000 pesos. Balaod ra sab ang maka-exempt sa bisan kinsa sa mga silot ning maong offense ug di usa ka board resolution. Mahimo ra makabitbit ning maong paraphernalia ang mga medical practitioners alang sa pagpractice sa ilang profesyon apan wa nakalatid sa balaod nga mahimo kining ipang-apod-apod ngadto sa non-medical practitioners. Nakalatid sab sa balaod nga ang mga mula pa sa Section 12 kun possession of drug paraphernalia gipresume nga guilty sa Section 15 kun use of dangerous drugs. Ang first-time violator sa Section 15 ipaubos sa 6-month minimum rehabilitation sa usa ka government center, samtang ang second-time offenders mabilanggo sud sa 6 ka buwan ug usa ka adlaw ngadto sa 12 ka tuig ug mamultahan og 50,000 to 200,000 pesos. Di usa buot mo komento si Prosecutor Gubalani kung maisip ba nga sadaan ng DOH sa pag-violate sa Section 12 o possession of drug paraphernalia apan gibarugan niini nga angay gyud sundon ang balaod. Kung mas gamhanan ng Republic Act 9165 kaysa sa DDB Resolution, angay bang sundon sa kapulisan ang declaration nga safe zone ang Camagayan Health Community Care Center? Matod sa pangu sa Regional Intelligence Division Senior Superintendent Paul Labra, ang balaod yud maoy angay nilang sundon. Apan lisod kunong mupahigayon og grade sod sa KC3 kay normal raman nga magtinir og syringes ug mga medisina ang usa ka health center. Apan kung makagawas na ni ining KC3 building ang mga people who inject drugs nga beneficiary sa harm reduction program sa Department of Health, di na sila exempted sa pagpanakop sa mga pulis bisan pa man og gikan sa DOH ilang bitbit nga syringe. Isip law enforcer, kung kami magkakita diha og des maong area, no, des Camagayan, magdala-dala og kanang mga syringe, labi na gid og they are also in possession of kanang nubain. Ito ginangdakto na kasi in front of us, doon ay balaod nga gi-violate. Kung ang mga people who inject drugs ra maoy dakpon sa pulis, ang presiding officer sa Cebu City Anti-Drug Abuse Council Attorney Paul Waminal, mipasidaan nga siya maoy musang at og kaso batok sa mga DOH officials sama nila ni Acting Health Secretary Janet Garin ug Director Eric Tayag. Matud ni Waminal, gilihok na karon ni Acting Senate Minority Leader Vicente Soto III ang pagpahunong sa programa ug gani mi-deliver na siyag privileged speech batok niini. Apan kung wa gyoy mabuhat ang Senado, siya na ang mangunay sa pagkiha sa mga doktor sa DOH. We'll be requesting mga lawyers, no, nga mo file og kaso batok mismo sa Department of Health, no. Kanang mga officials before the Professional Regulations Commission and before the Philippine Medical Society kay violation man silang oath nila. Hibong kung imbes ang doktor mutambal sa mga tao, karon ang doktor mo na mo tukmod sa tao nga mogamit og illegal nga droga.
Dugang ni Waminal, ang maong programa klaro kaayo nga negosyo ra sa World Bank ug Asian Development Bank, hilabi na nga usa ra ka brand sa syringe ang ilang supplier ug ang Cebu gihimong guinea pig sa maong proyekto. It's all about money. Di kanay mga tawhan na di bangko ko ni. Kay kung bangko pa ning wala interest, do kay nga nila. Tungod na aslay mga interest at tanawan ha. Usara ka buok kanang brand aning syringe mo ginsibos tibok Pilipinas. Usa kanang Teromo may nga ani no. I know the Department of Health is doing this to please the World Bank, the United Nations. Mo gina ilang they are not here to please or to serve the Cebuanos. Suway nga gikuha sa News 5 ang habig sa mga opisyales sa Department of Health 7 kabahin niini, apan gimanduan na kuno sila ni Dr. Tayag nga di na magpa-interview sa media kabahin ning maong programaha. Samtang sila Senior Superintendent Labra ug Prosecutor Gubalani padayong mipadayag og pagsupak sa maong programa ug nanawagan sa DOH sa pagmugna og laing proyekto alang sa HIV prevention na di makalapas sa mga balaod sa nasud. Personally, against magigo niya ng mag-hatag og free syringes diya sa Camagayan because mo instead na although ang intention is ang pagpahunong sa pagkatap sa HIV, giabusan man ng maong activity sa mga gamitay og drugas. I doubt it will address the issue on HIV, this increase of HIV incidence. Because kaning sa syringe is not the only way of HIV. We have these sexual contacts and others ba, diba? Andrea Patenia, News 5.